Kasuhan sa Samal LGU ang tag-iya sa usa ka private resort kung asa dagang tao ang naglingaw-lingaw o wala na natuman ang health protocols. Dugang detalye atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yastek na sayran sa local government unit nga dugay na diay kining ginahimo sa maong private beach resort. Screenshot kini sa usa ka viral video nga karon gidilit na sa uploader kung asa makita nga daghan ang nagtapok sulod sa usa ka private resort nga daw nagparty sa babak Samal Island. Wala na natuman ang social distancing ug ang uban wala nagsuot og face mask. Dihang girespondihan sa pulis ug gimanduan sila nga ipaswab test. Nanagan ang kadaghanan. Ipaswab nato tong mga nabilin pero gamay na lang siguro mga 50 to 60. Unlike the night before na daghan gyud. Kaya ang uban pagkahiring na naanay mga pulis, nalibat naman. So naay na the next day na ay mga nabilin, nakalimot ko unsa na BPO company to sila sa Davao, pero may na lang kay negative ang antigen test nila. Sa investigasyon, private tuod ang resort apan nagapangolekta kuno og entrance fee ug wala kini permit. Butang nga gikapungot ni Mayor Al David Uy. Unsa na nato sa ato ang City Legal Office to study case build up ta. Kay kung makumpleto nato ni then we will file cases sa mga person involved ni atong kay ang report na niabot sa mo dili lang to kaisa na nahitabo na ay mga pipila na mga okasyon na gihimo na nila. Gisuwayan sa One Mindanao ug kuha ang bahin sa tag-iya apan ang nagbantay ra ang nabilin sa maong resort. Sumala pa nga mga paryente ra ang mitambong sa maong lingaw-lingaw ug wala usab daw sila nangolekta og entrance fee. Mas gipahugdan ang pagbantay sa mga beach resorts bisan private kini aron masigurong matuman ang health protocols. Salamat nga nimo kay natagantag chance pag mapag-usab no. So dapat una-una kaning mga resort butuman din sa gisaad sa ordinansa sa tuwang syudad, partikular sa operation sa ilahang resort. Tek gawa sa mga beach resort owners gipahimangnuan usab sa otoridad ang mga turista nga kanunay nga tumanon ang COVID-19 health protocols ug ang ordinansa sa syudad aron nga magpabiling luwas sa virus. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.